Kining nagkahinapos nga panahon sa kalibutan karon, madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyo ay ang lalaki ngadtos lalaki, babae ngadtos babae. Adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Hesus haduol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mapatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao pagpangaliya kaniya nga wala man niya tuuhi, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungugon walay magwawali. Sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reformasyon. Isgutan ang mga tagna nga naisulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, mudanag sa imong dalan ug mugiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa reformasyon. Ug karon aniya ang inyong alagad. Ang tingog sa reformasyon kininyong alagad sa kanginan in behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement, kini si Brother Aldrin Romo, magapakiguban na usab diha kaninyo sulod sa usa ka takna nga tulumanon dinhi sa atong programa ang tingog sa reformasyon matag adlaw Biyernes mga higala ug adlaw nga Domingo. Mo na nga atong schedule dinhi sa atong program dinhi sa XFM Cebu 88.3. Nya sa atong mga higalag mga kaigsunan, na labi nas baguhay lamang nga naka-tune in dinhi sa atong program. O baguhay lang naka-uban nato no sa o nagapaminaw tungod kay sa lain nga mga adlaw mga kaigsunan no. Wala sab maka ano na to na nagapaminawan dinhi sa XFM mga kaigsunan, pero siguro wa makalahos pagpaminaw sa kagabion labi na sa atong program. Na maayong gabi kaninyo ug ako nang hinaut nga kamo nas maayong panglawas sa tanan natong mga higalag mga kaigsunan, mga tigpaminaw. Maayong gabi ug happy Sabbath kaninyong tanan no, sa tanan natong mga higalag mga kaigsunan nga mga Adventista. Happy Sabbath kaninyong tanan. Sa pagsalop mga higala sa adlaw nga Biyernes diha magsugod no ang pagbantay nato sa adlawng igpapahulay. So diha niya na magsugod mga kaigsunan ang gitawag natog balaan nga mga takna mga kaigsunan sa diin dili ta mohimo no sa atong kaugalingong buhat kundi kaning subay no sa kabubuton sa Dios. Munay pamaagi mga kaigsunan sa gitawag pagbantay sa adlaw nga igpapahulay sa Dios. No? Nya sa atong mga kaigalan ug mga kaigsunan na medyo siguro taod-taod ta nga wa makauban mga kaigsunan no. Duha ka higayon sa miagi nga semana wala ta ninyo ikauban o wa kita magkaubanay dinhi sa kanginan, wa makahimo sa pag-ari dinhi inyohang igsuon sa kahanginan. Pero sa gihapon no, atong pasalamatan ng Dios nini nga kay gayunan nga gihatag nga ni kanato. Although doon na pay mga ginagmay nga mga gibati mga kaigsunan no tungod sa biyahe. Tungod kang inyong igsoon sab gikan sab sa Samar mga higala. Og dunay mga siguro sa klima mga kaigsunan no. Dunay mga kabag-uhan o ino na to wa maka-adapt gilayon mga kaigsunan no sa klima.
Like dinhi sa ato medyo init man god nya sa lugar no nga atong giadtuan mga kaigsunan, medyo bugnaw-bugnaw mao nga dunay mga changes usab sa ato nga panglawas mga kaigalaan. Unya sa ato nga mga kaigalanong mga kaigsunan, di ta malimot no sa pagpasalamat sa atong labawng makagagahom tungod sa iyahang kaayo nga hinato no, sa iyahang panalangin nga gihatag sa matag usa nato. Unya protections kanunay sa matag adlaw mga kaigsunan tungod kay di nato mahibaw-an no. Ang kanini ang panahon mga kaigsunan, wata ka sayod no. Say ang disgrasya mga kaigsunan mo isagad yun no, labi na kanato nga kanunay naas kadalanan no, ilabi na sa ato ang mga kaigalaan ug mga kaigsunan nga mga driver no, muna nga sa atong pagikan no, sa atong panimalay na di gyud ta malimot mga kaigsunan sa ampo sa protection no, pagpangayos protection sa Dios no sa ato ang matag biyahe aron nga mahimong mahilikay ta mga kaigsunan sa gitawag og disgrasya no, kung o galing itugot sa Dios di man nato pangandoyon na siya higala, pero ang protection niya no mahimong ma-preserve gihapon ta mga kaigsunan taliwala pa man niya na no. So muna atong pasalamatan sa Dios nini nga kagabion og kay gayunan nga gihatag usab sa inyong alagad nga makahimo sa pagpahat nga na kaninyo og dugang padasig nini nga kagabion aron sa makahatag og inspirasyon sa matag usa nato no. Salamat kayo no sa Dios nini nga kahigayunan. Og ingon man usab no sa tag-iya nining maong istasyon si Doc Remilito Oy kauban sab sa iyahang tibok nga panimalay no. Salamat usab nining kahigayunan nga gihatag nga ni kanato no, kita makahimo sa pahat pagmensahe mga kaigsunan sa mga pulong sa Dios dinhi sa kaanginan, partikular na dinhi sa radio mga kaigalanong mga kaigsunan. Unya sa atong mga higala usab nga mga tig-paminaw viewers nato sa Facebook no. Salamat usab no nga kamo usab kanunay nga nakiguban nga ni kanato. O yun man usab no, salamatan nato atong station manager sab Sir John Lee King. Kauban sab sa atong technician o sa atong chief technician walay lain si Sir Joben Jimenez. O yun man usab no kang Sir Romelo Nobinario no, sa sab sa mga nahimong tulay mga kaigsunan kita usab makahimo sa pag-program dinhi sa kanginan. O gingon man usab no sa atong mga higala ug mga kaigsunan, i-text lang ninyo kung kamo adunay mga pangutana. Kung gusto ninyo mapaklaro mga kaigsunan ang mga ingnon na to gumonhap o mga pangutana nga nas inyong hunahuna. Ilabi na kung maghisgot kita sa mga doktrina mga kaigsunan or mga nahisulat sa Biblia o gusto ninyo katinawan atong tabangan o atong pangitaan og sulbad mga kaigalaan og mga kaigsunan. Busa, i-text lang ninyo ang ato ang numero 0976-555-1008. Osbon ako mga higalang mga kaigsunan no, labi na sa mga baguhay lamang nga nakapaminaw usab sa ato ang program. I-text lang ang ato ang numero 0976-555-1008 no? Abli ang ato ang kining mao nga numero mga kaigsunan sa pag-entertain no sa inyo usab nga mga pangutana nining kagabion. Kunya sa ato nga mga higalag mga kaigsunan usab nga naas duol, pwede usab kamo mo bisita no sa ato usab nga simbahan diha sa may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Siyudad sa Talisay. O labi na sa mga silingan o kasikbit lamang nga mga lugar mga kaigalaan o mga kaigsunan. Unya sa ato ang mga kaigalaan o mga kaigsunan usab nga mahilig usab o adunay mga Facebook. Unya
medyo dako og time mga kaigsunan sa ilahang pag Facebook kala i-message lang no kung kamo adunay pangutana, message ang ato ang Facebook page, i-search lang ninyo ang SDARM Central Philippine Union Conference, or in short mga kaigsunan /SDARM CPUC. No, makita ninyong kinatibukan nga page na siya open and close parenthesis na sulod dia SDARM CPUC. So muna ato ang Facebook page. Kung ugaling kamo adunay pangutana, hala ipaabot lamang diha sa ato usab nga Facebook page mga kaigsunan. Sa ato nga mga viewers o ato ang mga gusto usab nga mangutana o motimbaya no, i-message lang ta dinhi sa ato ang live dinhi sa XFM Cebu. Nya imo kalimot mga higanas pag-share usab sa ilahang page o kining atong live mga kaigsunan aron nga mahimo sab nga makaabot sa mga katawhan nga wa pa sab makaabot no inyohang mga higala mga kaigsunan no sa Facebook. Now nini nga kagabion no sa dili pa ta mo padayon sa unahan mga kaigsunan aron sa pagtuon, mangayo na tag giyas balang espiritu sa ato ang pamalandungan usab nining gabion na. Magampo kita dalaygon og silimbahon na mga Dios nga naikaw sa kitas-an sa mga langit. Aniya usab ang imong alagad nagahimo o nagaduol nga na kanimo naghangyo nga ikaw sab pagkamaayo o magapasaylo sa mga kapakyasan aron kani dili mahimong babag labi na sa pagdawat sa imong mga panalangin nini nga kagabion. Himo lamang usa ka yun jutay nga ginamiton ang imong alagad nini kagabion sa pagpahat sa imong mga pulong ngadto sa mga katawhan nga nagapaminaw o hinaot nga kini mo'y makahatag og inspirasyon ngadto kanila sa pagpadayon sa pagpangalagad diha kanimo. Sa mga panalangin niadtong mga gibug-atan labi na sa mga problema, sa magahatag og kaayuhan labi na sa mga nagbalatian nini nga gabion na. Ikaw maghatag og pagkamaayo o labi na sa mga nasa espirituhanon nga kalayahon nga mahimong manumbalik ang ilahang gugma, nahon ang gugma sa pagpangalaga diha kanimo. Kalamang magapanalangin usab sa mga magbubuhat nga nagahimo usab sa nagkalain-lain nga dapit sa imong kaumahan, ikaw usab magapanalangin kanila ug mahimong magatultol kanila ngadto sa mga katawhan nga wala pa usab masayod sa kamatuoran. Ni kagabion, ikaw lamang magapadayon sa pag-uban ug maghatag og kaalam nga langitnon aron sab kini mahimong masaysay ngadto sa katawhan ang imong katuyuan usab nini imong mga pulong. Ikaw lamang magapanalangin sa tag-iyan nini imong istasyon o sa mga nagadumala nini. Kining tanan akong gisalig og gitugyan ilaw mang madawat sa ngalan ni Hesus nga manluluwas. Amen. Kay may panahon pa, kay kunugma ka pa, ulahin na. Nini nga kagabhion mga kaigalan ug mga kaigsunan no, sa dili pa ta mo padayon ngadto sa unahan no, ilabi na kanini ang pagtuon no sa mga pulong sa Dios. Salamat usab no sa pagpakiguban kanato ni Jonathan Oling or Totski Oling no. Mayong gabi kanimo og happy Sabbath. Na ingon man usab kang matud pan Sister Sheila Mi Batino. Sheila Batino, happy Sabbath sa tanan na minaw. Salamat kayo na. O ngayon sab kang Sister Noemi Bresenio, happy Sabbath sa tanan. O happy Sabbath usab diha kanimo og sa imuhang mister no si David Bresenio. Sa tanan nato nga mga viewers mga kaigsunan sa mga nag-share sub sa ato ang Facebook Live, mayong gabi kaninyo ug mayong pagpaminaw. Salamat sa pag-share kang Mando Laudi no nga nausab diya sa Usamis wa ko masayop Usamis or Misamis Usamis City no.
Mayong pagpaminaw, may gabi kanimo, no? Long time no see. No, taud-taud sab no nga wa na nato sa bikita no si Uncle Mando, no? Ban sa iya sab nga mga kaubanan. Diyos mo balik ka, kay basintol ugma, wala ka na. Ayaw paglanganan, kay may panahon pa, kay kunugma ka pa, ulahin na. Now, nining kagabion mga kaigalaan, no? Maayong gabi usab diha kang Perez Randy. Good evening, Brad. Watching from Minglanilia. Now, maayong pagpaminaw, no, sa atong mga kaigsunan diha sa Minglanilia, no? Labi na ni Sir Perez Randy. Og happy Sabat kanimo, sir. Uban sa atong mga kaigsunan diha usab kang Sir Nathaniel Flores. Mayong gabi kanimo, sir, og mayong pag-view sab dinhi sa ato ang kinini ang program nato dinhi sa Tingog sa Reformasyon. Nya sa ato nga mga kaigsunan, no, last time mga kaigalaan atong natun-an kung wa ko masayop, no. Naghisgot kita mahitungod sa pagpasiguli mga kaigalaan sa dagway sa Dios o kinini ang gitawag og kining kinaiya sa Dios mga kaigalaan nganhi kanato, no? Tungod kay kini nawa mga kaigalaan tungod sab sa ingno nato sa pagpakasala tungod sa sala mga kaigsunan no, wagtang ni unya sa ato ang mga kaigsunan, no. Maayong gabi kang Brother Lyric G, no, mayong pagpaminaw. I-delete ang comment. Salamat sa pag-view, no. Nya palihog lang sa pag-share sab sa atong Facebook Live mga kaigalanong makaigsunan. Now, dinhi sa atong pagatun-an nini nga kagabion, magisgot kita sa unsa na to pag-overcome, unsa na to pag-daog kinini ang tentasyon mga kaigalaan. Kitang tanan mga kaigsunan subject sa gitawag og temptation, which is daghan na, no, dinhi nining kalibutan na unaan na dinhi nining kalibutan na mga kaigsunan. Busa dunay pamaagi mga kaigsunan aron usab kining malikayan nato. Tungod kay nagtuo ta mga kaigsunan nga mo nagingon ni Apostol Pablo nga siya nga nagtuo nga siya maayo na niyang pagkabarog magmatngon siya kay basin bayaon niya og mapukan. So mo na ipasidaan niya mga kaigsunan. Mayong gabi kang Siska. Mayong gabi og happy Sabbath, brother, watching from Bulilis, Ubay, Bohol, no. Salamat kaayo sa pag-view sab dinhi og pag kinini ang pakiguban usab dinhi sa ato ang program nini nga kagabion. Now, ang Biblia mga kaigsunan, ang 1 Juan 2 versikulo 15 og 17 nag-ingon dito, no? Kung doon na mo'y Biblia nga sinibuano mga kaigsunan, no? Palihog na lang, no, sa pag-susi usab nini, pagpakli sa Biblia dihas 1 Juan 2 versikulo 15 o ngadtos 17 tungod kay kining akong pagabasahon mga kaigsunan sa pinulungang English ni. Love not the world, neither the things that are in the world. For any man love the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world. And the world passeth away, and the lust thereof. But he that doeth the will of God abideth forever. Kana mga kaigsunan usa ka pasidaan, no, sa
ni Juan mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Dili nato higugmaon ang kalibutan bisan ang mga butang nining kalibutan na. Although sige kaingon na nato no sa ato ang kita mga kaigsunan nagpuyo ta nining kalibutan na. Kana na ang pasidaan lamang ang hinato dili nato higugmaon kining kalibutan na, neither the things that are in the world. Kay nga naman mahimo nga ang atong gugma mga kaigsunan or ang gugma sa Dios, the love of the Father is not in Him. For all that is in the world, labi na diha, kanino ang gitawag og lust of the flesh, lust of the eyes, daghan kaayo ni siya mga kaigsunan, no? Bisag asa talingi, bisan aritas ato ang mga gadgets mga kaigsunan, mo anhitas Facebook, daghan kaayo, no? And the pride of life is not of the Father, but is of the world. So, diri atong masabot, no? Nga we're not talking about the physical world yun siya mga kaigsunan nga ato ang gisgutan diha nga dili higugmaon kundili ang mga buhat nining kalibutan na, no? Kung imong i-analyze mga kaigsunan sa unahan, no? Kana na ang the lust of the flesh, no? Mo man gi-enumerate diha mga kaigsunan, the lust of the eyes and the pride of life. Tungod kay kana siya sumala pa mga kaigsunan is not of the Father, but is of the world. Magandang gabi po, Brother Samuel Andres. Happy Sabbath, Brother Pastor Samuel Andres, no? Diyan po sa may Kabatang Chaong, no? Sa lahat po ng ating mga kapatid diyan, magandang gabi po sa inyong lahat. At saka happy Sabbath, no? So dito, dinhi mga kaigsunan, medyo nasagulan po Tagalog ba? Dinhi sa gisgutan mga kaigsunan, sumala pa, the lust and the world passeth away and the lust thereof, but He, mo man gihatagan og saad mga kaigsunan, He that doeth the will of God abideth forever. Tanang mga kalawayan or kanana ang kahilayan ining kalibutan na mga kaigsunan mawagtang lamang, na? Pero siya nga nangabuhat sumala pa sa kabubuton sa Dios, magapabilin sa walay katapusan. Sumala pas 1 Juan 2 bersikulo 15 og 17. Unya, dogang padihas 1 Corinto 10 bersikulo 13. Therefore, there hath no temptation taken you but such as is common to man. But God is faithful, who will not suffer you to be tempted above that ye are able, but will with the temptations also make a way to escape, that ye may be able to bear it. So dili muhatag mga kaigalan og mga kaigsunan ang Dios pagsulay ng kanana ang dili nato kaya mga kaigalaan og mga kaigsunan. So unsa man ining gitawag og temptation, na? Temptation mga kaigsunan, this is the art, or it is Satan's art mga kaigsunan of presenting sin to man in a most attractive manner. So mo din ni pamaagi ni Satanas mga kaigalaan o mga kaigsunan, ngayang i-present ngadto sa mga tao
Unya dili basta-basta mga kaigsunan in an attractive manner. Nga kita ba mahimong madani gyud? Kita mahimong kinini ang mabitik gyud, no? Mo na kay attractive man siya, no? Unlike sa kung maghisgotag labi na kung kamatuoran na gani mga kaigsunan, no? Uban nga mga tao, uban labi na sa mga batan unsay mangyamihid ra. Pero pag abot ini nga bahin mga kaigsunan di gyud, no? Murag daw di kabalibad mga kaigalano mga kaigsunan. Tungod kay kini usaw-usaw sa pamaagi sa kaaway mga kaigsunan nga mahimo siyang gitawag og attractive. O gani kana siya mga kaigsunan nahimong nahitabo, no? Actually ang pasidaan, no, kung atong balikan mga kaigsunan in history, ang atong unang mga ginikanan nahimo nga sila gitintal or natintal mga kaigsunan sa ngadtos pagkasala, na no, atong tanawon mga kaigsunan Genesis kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 6, no? Kung doon na mo Biblia mga kaigsunan, palihog sa pag-abli sa Genesis 3 bersikulo 1 ngadto sa 6. Now the serpent was more subtle than any beast of the field which the Lord God had made. And he said unto the woman, Yea, hath God said, Ye not eat of every tree in the garden? Kayong pangutana mga kaigsunan, no? And the woman said unto the serpent, We may eat of the fruit of the trees of the garden, but the fruit of the tree of life the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God hath said, Ye shall not eat of it, neither shall ye touch it, lest ye die. And the serpent said unto the woman, Ye shall not surely die. But God doth know in the day ye eat thereof, then your eyes shall be opened, and ye shall be as gods, knowing good and evil. And when the woman saw the tree was good for food, and that it was pleasant to the eyes, and the tree to be desired, to make one wise, she took of the fruit thereof, and did it, and gave also unto her husband with her, and he did it. Sa unang nga temptation mga kaigsunan, no? Imong ma-observe or atong ma-observe diha, kung unsa ang gihimo ni Satanas mga kaigsunan. Una-una, no, gibitik ra niya sa usa ka pangutana. Di ba, di man mo pakaunon sa mga kahoy o sa mga bunga sa kahoy nga naa dinhis katanaman, no, gibikil ra gamay, no? Tungod kay diha mga kaigsunan nahimo nga nakasud siya ilabi na sa pagpakighinabi mga kaigsunan sa babae. Tungod kay mo lagi na, no, sa gisgutan na nato sa pamaagi mga kaigsunan nga mahimong attractive. So unsa nga paagi gihimo niya nga attractive? Diha mga kaigsunan, siya sa panahon nga gidid-an mo niya, mo nang gidid-an mo niya kay sa panahon nga mukaon mo, matod pa ni Satanas mga kaigsunan, sa dihang o sa panahon nga mukaon mo, mahimong mabuka ang inyong mga baba or inyong mga mata, I mean, no? Nandinhi mga kaigsunan, no? Matod pa niya, dili gayud kamo mamatay, matod pa niya. Kung dili, nahibaluan sa Dios nga sa adlaw kamo nga mukaon, maunsa man daw, mahimong mabuka ang inyong mga mata,
og mahimo kamong sama sa Dios manghibalo na unya sa maayog sa daotan. Kuyaw kaayo no? Kung imong tan-awon ang ilahang conversation mga kaigsunan no? Ignorante ang tao sa gitawag og sala at that time uwa siya masayod mga kaigsunan sa gitawag og sala no? Tungod kay he was created mga kaigsunan nga kanana ang perfect no? Sumala pas gihulagway sa Dios. So diha mga kaigsunan inosente kaayo sila no. Pero ang gipasidaan sa Dios kadto kanila klaro man no nga dili sila moduol. Dili mo lantaw gani no. Matod pa God said, "Ye shall not eat of it, neither shall ye touch it, lest ye die." Pero gihimo sumala palagi no in an attractive way. Diut agamay ra kaayo gitwist ni Satanas mga kaigsunan nabitik ang tao nga dili na no di gyud mo actually mamatay. In the first place mga kaigsunan sa unang panghitabo sa pagkaon nila wa magituod na matay. Niya ingon tag nabuka pong ba buka pod ang ilahang kananaang panglantaw. Nakita ganila no nga hubo sila. Pero nakasa na sila gisugo sa Dios mga kaigsunan. No? Mo nay nahimong nahitabo. So what is the lesson mga kaigsunan? No sa mang leksyon mga kaigsunan ngatong makatunan diha sa tentasyon sa atong unang nga mga ginikanan. Sa usa ka komentaryo mga kaigsunan sa gitawag og Testimonies for the Church, Volume 3, page 324, nag-ingon dito, "It seemed a small matter for our first parents when tempted to transgress the command of God in one small act and eat of the tree that was beautiful to the eye and pleasant to the taste." Sa ilahang pananaw, okay ra siguro, no? Dili kayo ni, gamay ra man kaayo, no? Ang pasidaan lang sa Dios nga nila nga dili sila mo adto dito basin unya og ganahan o makaadto manggaling. Di sila mohikap niini. Unya labi na gyud nga dili mo kaon mga kaigsunan. So kung atong tanawon kaon lang no ang gisgutan dito mga kaigsunan gamay ra gyud kaayo nga butang. Mo nay atong makatunan mga kaigsunan diha sa ilahang tentasyon no labi na sa atong unang mga ginikanan. Now, kung magisgot tag temptation mga kaigsunan, sala ba gyud ning gitawag og tentasyon? No, ang usa ka komentaryo niini mga kaigsunan sumala pa sa gitawag og Testimonies for the Church, Volume 5, page 426. Nag-ingon dito, ang temptation mismo mga kaigsunan is not sin. Jesus was holy and pure, yet He was tempted in all points as we are, but with a strength and power that man will never be called upon to endure. So, sala bang kining gitawag tentasyon? Actually, dili siya sala mga kaigsunan. No? Kay bisan si Kristo, giunsa man siya? Gitintal siya mga kaigsunan. Kanus alang man siya mahimong ang tao makasala mga kaigsunan. So, unsa may kung kining tentasyon mga kaigsunan dili man siya sala. Unsa man day ang gitawag og sala? Ang 1 Juan 3 versikulo 4. 1 Juan 3 versikulo 4. No, gusto na ko basahon mga kaigsunan sa gitawag og Cebuano. Kaya aron usab nga nindot no pagka kuan. Atog yung magkasinabot ta mga kaigsunan. 1 Juan 3 versikulo 4. Ang tanang nagabuhat sa sala, nagabuhat sa pagkamasupilon. Kay ang sala mao ang pagkamasupilon. No, sa English na siya mga kaigsunan, sin is the transgression of the law.
So unsa man daing sa mga kaigsunan, dili ang gitawag og temptation. Temptation mga kaigsunan is gihimo ni Satanas para nga kita mahimong ma-attract to commit sin. So mo na iyahang pamaagi mga kaigsunan. Unya kini sa nahitabo nila ni Adan ug ni Eva, daw diutay lamang kayo, no? Tungod kay naghisgot lang mahitungod sa gitawag og pagkaon. In which diha nga bahin mga kaigsunan nalimot, no? Dito last na nga portion ba? Or kana bang gitawag og dito na sa gitawag og pagsupak nas gibaod sa Dios ngadto nila. Kaya ang gibaod sa Dios ngadto kanila, dili sila mohikap. Siguro sa di pa mohikap, mutan-aw pag dito, no? Unya, pagtan-aw, makita, di mohikap. Nya, sa dihang makahikap mga ugaling, dili mo kaon. No? Pero nahimo nila na mga kaigsunan, step by step, no? Nahimong nasangko gyud ngadto sa gitawag og pakasala. Ang Matthew 5 versikulo 28, Kay may panahon pa. Matthew 5 versikulo 28. But I say unto you that whosoever looketh on a woman to lust after her hath committed adultery with her already in his heart. So, diha mga kaigsunan, no? Bisan lang gani diha is paglantaw, no? With lust. Sumala pa. Kuyaw kayo mga kaigsunan, no? Diha daw gamay ra kaayo nga butang mga kaigsunan. Nya kanana ang paglantaw lamang, no? So sa babae. Same situation mga kaigsunan na itabo ni Iba, no? Una-una. Dito sa tanaman. Nilantaw ra to siya pero murag kakaunon naman kaayo, no? Matthew 5:28, no? Atong basahon ang binisaya mga kaigsunan, no? Nagisgot ito. Apan ako nagaingon kaninyo, ang tanan kadtong nagatanaw sa usa ka babae pagkaibog kaniya, nakapanapaw na kaniya sa iyang kasing-kasing. Diha mga kaigsunan, no? Walay problema, no? Sa gitawag og pagtan-aw, pero kanana ang dunay dugang mga kaigsunan, pagingog lust or pagkaibog man dito sa Bisaya mga kaigsunan, committed adultery with her already in his heart. James chapter 1 verse 15 or Jacobo or Santiago 1 versikulo 15. Then when lust hath conceived, it bringeth forth sin. So, mana na mahitabo mga kaigsunan, no? Kay doon na may pagkaibog, musangko na ngadtos daotang laraw mga kaigsunan. Nya, usay mahimo pa musangko gyud no ngadtos himuon na, no, ang dili maayong mga butang mga kaigsunan. Mo nay delikado kaayo, no? The sin of evil speaking begins with that cherishing of evil thoughts. Diya na siya magsugod mga kaigsunan. Like for example, no, sa ato paglantaw na to sa gitawag og babae, nya labi nag kanana ang ginalantaw gud na to, no, nga mga medyo ginapakita na halos mga kaigsunan. No, nakita na to, siguro walay problema, pero sa diha nga with lust na ang gisgutan diha, dito na ang problema mga kaigsunan. In his heart, matod pa, committeth adultery. Unya diha sa atong hunahuna mga kaigsunan, matod pa, then when lust hath conceived, it bringeth forth sin. Tatanawon Bisaya ni mga kaigsunan,
kana na ang gisgutan diha sa Hakubo, no? Para nga makuha na to, maklaro gid nato unsa pinulungan si Buano ni mga kaigsunan. James chapter 1 verse 15 or Jacobo 1 versikulo 15. Unya ang kailibgon, kining gisgutan dinhi, no? Last kailibgon sa human makapanamkon, mga pug nabuntis mga kaigsunan, no? Nakapanamkon ng mga anak sa sala ug ang sala sa magulang na manganak og kamatayon. So munay mahitabo mga kaigsunan sa gitawag og hugaw nga hunahuna, then hangtod ngadto mga kaigsunan mahimong ma-develop siya until nga usahay mo na kanan na ang duna og daghan kaayo na nga mga panghitabo dinhis kalibutan mga kaigsunan, no? Bisan ang kaugalingon nga anak na hilabtan na, no? Tungod kay kana usay nagsugod hunahuna, dili mga maayong hunahuna hantod na form mga kaigsunan, hangtod nga gihimo na gyud, no? Naa pa lang to sa hunahuna permiro mga kaigsunan, pero gitolerate man siya, no? Na atong basahon dinhis gitawag og notan ni kanini ang komentaryo ninis gitawag volume 5 sa Testimonies for the Church, volume 5 page 177, nag-ingon, the sin of evil speaking begins with cherishing of evil thoughts. Muna nas hunahuna magsugod mga kaigsunan, no? Kana na ang pagbuhi og dili maayong mga pinulungan. Kaya nga naman dias hunahuna pa lang daan gi-cherish na gitawag og dautan nga mga di maayong mga hunahuna. Guile includes impurity in all its form. No, may gabi diha kang mamabili, no? Mayong pag-view usab dinhi sa ato ang program. Guile includes, usbon ako, no? Includes impurity in all its form. An impure thoughts tolerated, diri na, no? Kanini ang mahugaw nga hunahuna mga kaigsunan, dili putli nga hunahuna, pasagdan lang gani, no? Tolerated. An unholy desire cherish. So muna nagisgutan ganiha, no? James chapter 1 verse 15 og Matthew 5 verse 28. Once nga kini siya mahimong i-cherish mga kaigsunan this desire, and the soul is contaminated, its integrity compromised, then when lust had conceived, it bringeth forth sin, and sin, when it is finished, bringeth forth death, mga kaigsunan. Mo nagisgutan dito sa Jacobo 1 versikulo 15. Na? Kining kailibgon mga kaigsunan, hangtod nga ma-develop ni siya maayo mga kaigsunan, monsa naman siya. I-tolerate, no? Ang dili putli nga hunahuna, unholy desire, no? Nya dayon mahimong ang atong gitawag og kalag mga kahimong mahimong contaminated mga kaigsunan. Unya ang ato ang integridad maunsa naman makompromise na. Ngano man it will create mga kaigsunan mo na musangko ngadtos dili maayong mga musangko, no? Ngadtos linuog nga binuhatan. No, dili maayo mga kaigsunan, no? Muna wa masayop nang gisgutan diha, no, sa Jacobo 1 versikulo 15. O kanang gisgutan diha sa Matthew 5 versikulo 28 kay diha pa lang daan pag tinan-awan pa lang aduna na kay na-create mga kaigsunan nga di maayong hunahuna, no? Unya dayon gipasagdan, gitolerate hangtod nga nabuo mga kaigsunan hangtod nahimong nakabot ngadto sa gitawag og dili na maayo. Musangko na sa gisgutan diya, no, sa last part sa James chapter 1 verse 15, bringeth forth death mga kaigsunan. No, tungod kay di naman maayo, no, ang sangkuan niya na samas na hitabo, no? Balikan nato, di nato ilayo mga kaigsunan sa atong gihatag nga example ganiha. Ngadto sa kang iba o kang adan mga kaigsunan, no? Desire paglantaw pa lang, no?
Nya dayon nihikap pagyod. Man paghikap mga kaigsunan na dito gikaon man. Nahimong dili na maayo ang linungtaran. Now, wa naman tayo igong oras mga kaigsunan sa ato ang program. No? Ato ning ipadayon mga kaigsunan sunod nga panahon. Ato ning hisgutan, ipadayon nato ni paghisgot aron sab nga mahimong ma-aware ta ini nga bahin aron sab malikayan nato mga kaigsunan ang dili maayo nga resulta. O sa dili pa ta magtapos mga kaigsunan ato ning or magampo na kita. Dalaygon og silimbahon na mga Dios nga naikaos kita saan sa mga langit. Salamat sa kaygayonan nga imong gihatag nga ni kanako nga sa diin kahimo sa pagpahat ngadto sa mga katawhan nga nagapaminaw sab nining mga istasyon. Ikaw lamang magapanalangin sa imong mga pulong ug mga panalangin usab sa mga nagapaminaw nini. Aron sab mahimo sa kalihang madlaw moturok kini silang kasing-kasing ug mahimo sab nga yanugiya sa pagsusis kamaturan. Panalangin ni ang tagiyan ng istasyon o sa mga nagdumala nini. Ning tanan gisalig itugyan gilamang madawat sa ngalan ni Jesus manluwas. Amen. Hangtod sa sunod higayon mga kaigalan mga kaigsunan dinhi sa ato nga programa ang Tingog sa Reformasyon. In behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement kini inyong alagad sa kanginan Brother Aldrin Romo magaingon kaninyo mayong gabi og daghang salamat kaninyong tanan. Kining huni nga inyong nabati mo'y usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon bulan silang nga nagabasa nagapatalingog ug mituman sa pulong sa Ginoo kay ang panahon hadol na. Ako sa kinasing-kasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod hikayon sa samang taknaw istasyon daghang salamat sa inyong pagpaminaw.
Kining huni nga inyong nabati mo'y usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon bulan silang nga nagabasa, nagapatalingog ug mituman sa pulong sa Ginoo kay ang panahon hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod di kayon sa samang takna ug istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.